Mayong Adlaw, Aniyama Balita, Karong Adlawa. President Rodrigo Duterte may balik na sa Pilipinas human sa iyang state visit sa China ug sa iyang pagbisita kagahapon sa Tuguegarao Cagayan nga naapektuhan sa bagyong Lawin miingon siya nga iyang kopyahon ang mga programa ni kanhi President Ferdinand Marcos gitumbok ni Duterte mao ang mga programang Biyayang Dagat ug Masagana 99 nga nag-extend og financial support sa mga mag-uuma ug mga mangingisda Sigur ni Duterte nga ang mga programa posibleng untang nakatabang sa mga Pilipino kung na implementar pakiniug tarong gibutig sa presidente nga base sa mga programa ni Marcos ang iyang administrasyon magtukod og kooperatiba nga motabang sa mga mag-uuma og mangingisda Department of Labor and Employment miingon nga ang planong pag-implementar sa partial firecracker ban posibleng mupawagtang sa mga trabaho, mato ni Dole under Secretary Joe Maglunsod. Apan iyang giklaro nga wa pa sila estimate kung pila ang mawagtangag trabaho kung maimpose na ang ban. Kaya numdumang sa si Department of Health Secretary Pauline Ubial miingon nga nagmugna na silang executive order nga magdumili sa publiko sa paggamit o pabuto o mutanaw na lang o mga fireworks display. Diin mga mga trained professionals ang muhando sa pyrotechnics. Ang maong plano posibleng makaapekto sa almost a million fireworks industry workers, lakip ang 400,000 workers sa Bulacan. Apan kipaniguro sa dole nga mu provide sila livelihood assistance sa mga mawad ag trabaho kung ma ma-implementar na ang ban. 15 ka mga miyembro sa Kongreso sa Sugbo ang nangayog 170 million pesos nga malakip sa 2017 budget aron tunan ang traffic management plan sa Metro Cebu. Ang traffic plan maglangkob sa extensive and scientific study kung unsa -un pag-transfer sa mga goods ug ang transportation sa publiko sa Sugbo Kinahanglan sa malakip sa traffic plan ang pag-identify sa appropriate mass transport projects and policies nga mosulbad sa traffic crisis sa Sugbo Tanang na po ka mga miyembro sa House of Representatives sa Sugbo ang miduso sa House Resolution 485 nga nagtugod sa sa paggamit sa pondo alang sa review ug updates sa 2011 Public Transportation Plan nga prepare sa Transportation Department alang sa Metro Cebu. Ang resolusyon gisang at niadtong October 19 sa susamang adlaw nga gi-approve sab sa Lower House ang 2017 National Budget on third reading. Kung di malakip ang 170 million pesos sa maong reading, mato ni Cebu City South District Representative Rodrigo Abellanosa nga mahimo gihapon kining i sa bicameral conference sedik di pa isubmit ang budget alang sa pirma sa presidente. Mula pa sa 2,000 ka mga evacuees ang apektado sa super typhoon Lawin sa Mountain Province nga gipaubos sa state of calamity. Ang Mountain Province ang ikatulong probinsya sa Cordillera Administrative Region nga gipaubos sa state of calamity. Naunang gipaubos sa state of calamity ang Cagayan, Ilocos Norte, Kalinga ug Apayao. Sa reports sa National Disaster Risk Reduction and Management Council karong adlawa, walo ka mga tao gikan sa Cordillera Administrative Region ang kumpirmadong namatay tungod sa landslides o sa Kameljun Hatap ang gikatahong na sa iyang walang kamot tungod gihapon sa landslide didto sa Benguet moabot sa kapin 2 billion pesos na ang worth of damages nga natala sa Ilocos Region Cagayan Valley Central Luzon o Cordillera Administrative Region Taga ano prioridad sa Cebu City Government ang mga mag-uuma sa bukirang barangay sa syudad nga mutinda sa ilang mga buwak sa carbon market ning nagkaduol nga kalag-kalag. Siguro ni Market Administrator Wine Miro nga mopahigayon sila og final meeting nga ilang gitawag nga Operation Bulak nga naglang Ngalangkuban sa Cebu City Police Office, Cebu City Transportation Office, Department of Public Service o Barangay Kalubihan. Dugang ni Miro nga sugod karong Oktubre 28, hangtod Nobyembre 2, makatinda sa ilang mga buwak ang mga transient vendors o ang mga sige na og paninda, tugutan makatinda kaihatag usa sa uban ang kahigayunan. Ang mga ma-displace ng mga tindera sa buwak makabalik ra og tinda inig November 3. Friends, here the latest news in Bacolod. Pampanga, superbalita kagayan di Oro, kagayan di Oro, Davao, superbalita Davao, Cebu, and superbalita Cebu. Nakuha sa University of the Visayas Green Lancers ang kadaugan sa Sisafi 2016 College Basketball Games. Humanila mapildi sa Game 4 sa Best of 5 Series ang defending champion University of San Carlos Warriors 66-53. Kini ang unang titulo nga nakuha ni Gary Cortez, isip coach sa Lancers. Overall, ang Lancers adunay 11 Sisafi titles din siyam nini ilang nakuha sa tabang ni Coach Elmer Cabahog ug usa gikan kang Coach Felix Belano. Mirahan pa ang mga celebrities suot ang ilang best attire alang sa much anticipated showbiz event of the season, ang 2016 Star Magic Ball nga gipahigayon sa Makati Shangri-La Hotel Yeah, ni Sabado. Ang ball giyatinan og over 300 star magic and ABS-CBN artists. Ang glamorous annual gathering may feature sa talent sa mga newbies o may celebrate sa mga kalampusan sa mga senior stars o ba ng top executives sa estasyon. Head turner si Liza Soberano tungod sa iyang Michael Cinco Grey gown nga mo'y hinungdan nga siya siyag Star Magic Ball 2016's Best Dressed Star alongside Zanjo Marudo. Samtang si Jericho Rosales nakadawat og Star Magic Icon Award alang sa iyang loyalty ug enduring career sa showbiz og talent management agency. May <music> sabak pang ang Aldab Nation niadtong Sabado human gikasal sud sa Christ the King Church Quezon City ang phenomenal on-screen love team nga Aldab nga gidala nilang Main Mendoza og Alden Richards. Emosyonal o overjoyed ang mga fans nga makita ang ilang favorite love team nga gikasal. Mi I do. Misulti sa ilang mga vows o nag-kiss on national television. Daling mi sa Twitter ang hashtag Aldob Wedding. Di inag-top spot siya dili lang sa Pilipinas apan lakip na sa tibuok kalibutan. Daghan ang miingon nga mura judog tinuod ang kasal kay kompleto kini sa wedding preparations sama sa prenuptial shoot, bridal shower, venue, suit and gown o wedding video nga gigama ni famous videographer Jason Magbanwa. Lagi sa ilang principal sponsors mao silang Joey De Leon, Ima Adlawan, Helen Gamboa, so Helen Gamboa Soto og broadcaster Mike Enriquez. Mga higala, here are the lotto results. O ganiya ang dollar to peso exchange rate gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Alang sa dugang pang updates, visit www.sunstar.com.ph. Follow us on Twitter, Facebook, and subscribe to our YouTube channel. Mga higala, 61 days to go na lang o Pasko na. Ako si Jason Dawal ug kini ang Sunstar Pilipinas.